Mayong bantag ninyo din ka mga idol. So siya update atong usa ka tawo nga nagpatay siyang asawa dito sa Don Carlos Bukidnon, susdong naapagkas ko matubangan dong haon puti ka dong salbahe siya ka nga mapatay sa mga asawa ba. Sus, una ang imong asawa nag-eskwela para sa inyong anak, para sa pagmaon sa inyong anak pohon. Salbahis kayo ka ba? Naapos matubangan dun sus balik-balikan dito kayo. Dili na kay ingon ana nga rason kung daw natin mga problema sa ato ang dili kay inganaon na to pagpatay do. Usa man yung taon ka grabe sobra pa hayop ng inyong gipatay, murag di tao ang inyong gipatay. Grabe eh. Di na basta-basta ninyong gibuhat ni mo dong. Ikaw ra gyud ang nagputlo o nagputol sa kaugmaon sa inyong asawa. Daon Diyos por santo kung salbahis kang dako. Dapat ninyo parusahan sa kas kamatayon kay imong gibuhat nimo sa imong asawa. Doon tayo dapat buhaton ka sa imong tulsuron ka ba, hinayon ka sa pagpatay. Grabe buwa man kay kasing-kasing, buwa man kay kaluoy sa imong asawa, buwa sad kay kaluoy sa imong anak. Gamay pa kay imong anak mo, saan mo na ro ang imong anak magdako nang walay inahan na ikaw na anak karon sa prisuhan. Mayroong taglapaon pa din sa mga piniriso. Salbahe si ikang dako da okay kaluoy. Grabe ka tawanan ka, grabe ka asli pila na mga kademonyo nga suod sa mga utok do. Check out po sa mga do. Ay hope nga makabalos po ang tao ng pamilya sa imong asawa do sa mga mamatay sa kadias prisuhan si ikang dako. Jesus, akong nabiyag din ng kitito nimo eh. Hindi ka hinayon pagpanit, buyo kag asin ng imong mga lawas mo panit. Pasuro-suruyon ka sa kalsada nga wa nay panit. Bahis ka tinampa ayaw mo tato ni buhatan ng anak ko para lang ka sa kaugmaon sa mga anak imong asawa. Third year college nag-eskwela para sa kaugmaon sa mga anak. Ikaw ra mo nagputol sa grabe ka. Condolence pamilya Kimberly at siya 23 anyos taga Don Carlos Bukidnon. Ito grabe yung gibuhat mo sa asawa do sa wagi nalipay sa mga gibuhat sa mga asawa do. Hayupan ang imong pagtan-aw sa usa ka tawo, hayupan ang imong pagtan-aw sa usa ka imong asawa. Biyano lang nimo patay sa inato sa yung pila man yung taon kung duslakay ang tao. Do shout out sa mga do. Ayon tag di pa kapauli nga buhi ko. Na matagamtaman po nimo kasakit nga gibuhat sa nimo sa imong asawa hinampaka kang dako. Ang kanang gibuhat nimo sa mga asawa, katong gibuhat nimo sa imong asawa nga mao pud ang buhaton nimo sa imong na palagi kas kung atubangan lagi do. Ako gid lagi mo mapanit nimo lagi ng baka kang dako. Ano gid gibuhat nimo sa imong asawa yun sa nimo. Kapila na nga nagusnak ka, pinalan pa nimo bangko. Grabe ka hinampak ang dako da. Sakita na nimo gibuhat nimo sa imong asawa do. Baka ka. Condolence pamilya ni Kimberly no. Shout out nila dia dong. Patay na unta ka nga mauli sa inyong hapon. God bless sa pamilya. Condolence ninyong tanan.